Kumakain namin ng pansit guys. So. Namuubos guys. Ubuhin mo. Ngayon yan. Ayun yung binigay natin. Yan guys. Kumakain siya. Ubusin niya guys. Malinis. Linisin daw niya yung kanyang plato guys. Minsan nagdagdag pa. Yan yan. Maubos na ako. Konti na lang. Ubos pati gulay. Yan ang mga ano. Ganyan kasarap ang pansit dito sa Mars Pansit. Yan. Konti na lang. Ang tubo na lang. Ang tira. Right. Sulit na sulit. Sulit na sulit guys. Boss. No. Ay. Magsabaw ko ba? Masya naman daw. Ang kakain. Pakita mo paano ka kumain ng ano, ng mabilisan. Yan guys. Sasabaw na siya. Bawas libayan. Subuan mo ako. So guys, papasubo siya. Hindi pa na. Salit ka dito. Lipat ka dito. Kaya subihan ka ka. Masarap. Nga. Guys. Makain siya guys. Ang sarap ang kain niya guys. Ubusin din niya to. Alright. Video. Video kita lagi. Naman guys. Maano yan? Makrispy. Wow. Ayan guys, ang ubos niya ha. Busog na siya guys. Ayaw ko na. Ayaw na niya. Hindi niya naubos guys. Ako na ubos guys.